sa sumay, Okay, maayong buntag kanatong tanan. Niano sab ang ato ang gitawag nga ah, doctrinal online exposition dinhi sa ato ang programa sa Protector of Catholic Doctrine. So may buntag kanatong tanan sa tanan nga mga taga-Mungkayo, may buntag sa tanan nga mga Bible Apostolate, may buntag sa tanan nga mga parokya ni San Ignacio, labi na sa mga kaparian, may buntag sa atong mga kauban sa Bible Apostolate, may buntag kaninyong tanan sa tuang coordinator diya si Sir Alan Cabunok o sa tuang presidente si Sir Alfredo Pumengking, sa tanan-tanan nga mga ining tawag ani membro sa Bible Apostolate ug sa tanan nga mga kapro na to diya, mga kauban sa Protector of Catholic Doctrine diya kang Piamonte. Brad, may buntag diya bro, ug sa imo po diya pro paring Nardi Nardi dos Santos, may buntag diya pre. So diya na punta sa to ang buluhaton dinhi sa kahanginan, no? Ato ning gibuhat mga igsuon alang sa tungod sa atong Ginoo, no? So, wala tay laing rason nga nung ato ning gibuhat nga naga-upload tag mga video. So kini inyong ubos nga lagad si Radyon Magparo. Aduna usab kitay tubagon nga pangutana, no? So kini nga pangutana mga igsuon gikan sa tuang higala, no? Nga taga Seventh Day Adventist, no? Atong ipakita sa screen iyang pangutana gikan kang Michael Sanchez Castardo, no? Around 22 hours na. So kay buntag kanimo diya higalang Michael Sanchez Castardo, saka sak tawag ani usa ni siya ka Seventh Day Adventist. So ang pangutanan niya haom kay sa tuang gisaulog karon nga Kapaskuhan. Ingon siya nga birthday di ay ni Jesus na ang December 2. So birthday ba daw sa tong Ginoo kanang December ba daw ang birthday ba gyud? Iyan na pa ni siya mga follow-up question. Ano na to gi-post ang mga follow-up niya question asa mabasa. So ako nang gihatagan siya partial nga tubag. Pumunta na ka og December 25 sa babasa. Mabasa na siya sa kalendaryo. Mo na nga kung nakay kapuli ana Brad. Inisi. Pero ato anang tubagon no biblical. Kung mugawas ba gyud kini December 25 nga nganong December 25 man ang pagsaulog sa mga Katoliko. So mo ni nga klaro nga pangutana, no? Klaro nga pangutana din ha. December 25 ba ang adlaw nga natawhan sa Ginoo? So dinhi ato ang hatagan og dako nga pagtagad aron matubag ning ato ang higalang Seventh Day Adventist ay ang pangutana nga December 25 bagyod daw gi anak ang Ginoo. So dili man mabasa litra por litra, pero ang Biblia di man na literal permente, di po na siya litra por litra kanunay. Yani sumala ni sa tawagan ni sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, no? Sa katapusang palid sa iyang Ebanghelyo ang basahon, naging din nga sa Juan sa kapitulo 21 dinhi sa 25 nagingon dinhi nga daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus, ug kun gisulat pa ang tanan nagtua ko nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo ang kasudlan sa mga sinulat. So naagi wala masulat muna nga to dili sa ingon nga wa na sulat sa Biblia, dili na tinuod.
Kini atong buhaton higalang Mikael ato ang tan-awon sa Biblia ug nganong sa December 25 gisaulog man sa simbahang Katoliko ang kapanganakan sa atong Ginoo. So niya Brad Mikael ato ang hinaynayon og tubag. Magsugod ta diha sa pagpahibalo, no? Pagpahibalo kang Santa Elizabeth sa iyahang pagbuntis o kining kanus nabuntis o nagmabdos si Santa Elizabeth. So diha sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa 13. So atong basahon na higalang Mikael tan-awon nato unsang panahona nabuntis si Santa Elizabeth. So diha nato sugdan sa 8. So usa ka adlaw niana turno kadto sa ilang hut-ong nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at ubangan sa Dios. Sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagripa sila og nagpili siya nga maoy musunog sa insenso didto sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa Dios. Samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso, nipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahingangha siya og nahadlok. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki nganli siya Juan. So niya nga panahon gipahibalo nga buntis si Elizabeth. So kana nga panahon sa pag Day of Atonement kanang maghalad sila sunog. So ang pangutana unsa ni nga bulan ug unsa ni nga adlaw? Kay diha man pud nga panahon gipahibalo nga si Santa Elizabeth magbabdos. So diha may bal-an na nato pinaagi sa pagbabdos kang San Juan nga magbubunyag. May bal-an nato og kanus nga si Jesucristo gipanganak dinhi sa kalibutan. So atong hinumduman nga katong pagpahibalo kang Zacarias nga ang iyang asawa nga si Santa Elizabeth nga tigulang na nagmabdos kang San Juan ni anang panahona. So tan-aw na to unsa to nga bulan, unsa to nga adlaw. So dinhi ta sa taaw na to sa daang tugon, no? Diya sa Levitico kapitulo 23 bersikulo sa 27. O nagingon, ang ikanapulo nga adlaw niining ikapitong bulan mao ang adlaw sa pagpapas sa sala ug panahon kini nga himuon niini ang balaang panagtigom. Pagpuasa kamo ug paghalad kamo halad nga sunugon alang sa Ginoo. So ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan. So ang gigamit ani nga kalendaryo dili siya tawag dili Gregorian calendar nga maoy gihimong kalendar karon sa tibuok kalibutan. Kani nga kalendaryo Hebreo calendar. So atong tan-aw na unsa nang ikapitong bulan niya og ikanapulo nga adlaw. Unsa na sa equivalent sa Gregorian calendar. So atong ipakita karon, no? Ipakita karon nga unsa ni nga kalendaryo ning ikanapulo nga adlaw o ikapitong bulan nga mao ang panahon o turno sa ilang pagsunog o paghalad sunog ngadto sa Ginoo. So giklaro man na nga kinahanglan nato makuha na nga adlaw, kinahanglan makuha nato nga bulan aron may bala nato og kanus gyud sa equivalent sa Gregorian calendar ang pagmabdos kang San Juan. So niya atong tan-awon sa Gregorian calendar ug unsa na nga tawag ani equivalent ana. So sa Gregorian calendar ano na gyapon 12 ka
12 ka bulan sa isa ka tuig. Nagsugod na sa Nisan or gitawag na tog Abib, sa Zef, sa Siban, sa tawagan ni Ab or kini kaupat nga bulan o Ilol, Itanim o Tishri, sa Bol, sa Chisleo, sa Tibet, sa Sibat ug sa Adar. So tanaw na to asa ikapito nga bulan ni Hebrew calendar. So ang ikapito nga bulan sa Hebrew calendar is Itanim or ginigitawag na tog Tishri. So ang Tishri o ang ikapitong bulan sa tuig ang kwan kadlaw na siya 30 ka adlaw. So ang equivalent dito sa Gregorian calendar is September ug October. So kay 30 man ka bulan magsugod ang ihap sa Tishri 1 magsugod sa September 15. So ikapulo nga adlaw man gimabdos si Santa Maria si San Juan kay Day of Atonement man. So magsugod tag ihap sa September 15 kay diha man magsugod ang Tishri 1 sa Hebrew calendar o ang ikapitong bulan. So ang Tishri 1 equivalent na sa September 15. So kay ang Day of Atonement is ikanapulo man nga adlaw. So mag-ihap ta gikan sa 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. So ang Day of Atonement is September 25. Mao na ang panahon pod nga gimabdos ni Santa Elizabeth si San Juan September 25. So nakuha na nato. So September 25 di ay gimabdos si San Juan. So din hita kanus aman pod gimabdos si Ginoong Hesukristo o kanus aman gipahibalo nga magbuntis Santa Maria kang tawag ani kang Ginoong Hesukristo. Din hita sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto sa 31 sa atong basahon. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, bantayan na to Sa unom na kabulan gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria, kasunod siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Hesus. So bantayan nato gisugdan sa Ebanghelyo San Lucas nga gipahibalo nga ikaunom na nga bulan ang gisabak ni Elizabeth. So magulang si San Juan og unom ka bulan kang Kristo. September 25 gimabdos si San Juan, no? Atong klarohon na. Si San Juan gimabdos September 25. Nya gipahibalo sa San Lucas nga ikaunom na nga bulan kang Elizabeth diha gipahibalo nga magbabdos si Santa Maria kang magbabdos si Santa Maria kang Hesus. So ihap na pud ta unom ka bulan gikan September 25. September 25, September, October 25, November 25, December 25, January 25, March 25, January, February 25, March 25. So gimabdos si Ginoong Hesukristo is March 25 kay kaunom man nga bulan na. No, September 25 kaunom nga bulan. So March 25 nagmabdos mo ang Annunciation kang Santa Maria. Kuha na. So klaro kayo nga March 25 gitan-on na tong nagtarong atong giihap og Mayo. So kay March 25 man gianak gimabdos ni Santa Maria si Jesus, pila day ka bulan mag-anak ang usa ka babae. So 9 months yun na. So magsugod tag ihap karon March 25. So 0 pa man na siya. Ihap ta March 25. Isa ka bulan is April 25.
Magduha ka bulan, May 25, June 25 tulo, July 25 ika-4, August 25 ika-5, September 25 ika-6, October 25 ika-7, November 25 ika-8. So December 25 ika-9 months nga nagmabdo si Santa Elizabeth. Si Santa Maria. So mao na nga higalang Mikael na nakita nimo nga dili na basta-basta nga yun ana. So Katoliko lang ang kabalo ni ana unsaon pag tan-aw kung kanus-a o unsaon nganong December 25. No, pinaagi na kang San Juan dayahang mga pagpahibalo. So klaro kayo nga December 25. So mo nang giingon din ha sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 7 nga nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton ug gipahim luna sa usa ka pasungan kawala na may luna sa balay nga abutanan. So gipahilo na si dito nanganak si Santa Maria sa pasungan. So mabasa man po nato nga sa pasungan gyud gianak si Ginoong Hesus. So mo na nga higala kaming mga Katoliko nagtuo mi, no? Nagtuo mi anang pag nagpakatao si Ginoong Kristo. Kay mao man ay angay nga mahibal-an sa tinuod nga relihiyon. Kung tinuod ka nga iya sa Dios, kinahanglan nga mutuo ka nga gipanganak ang Ginoo. Nya kamo masimog angal, no? Masimog angal nga kana ba di ay mas maayo pa nang dili niyo tuuhan basta kami nagsangyaw mi nga gipanganak si Ginoong Kristo kay sumala San Juan, unang Juan 4, 1 ngadto sa 3, mga igsoon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Kung dili, usisahan ninyo kung gikan bagayon sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghan nga dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Mailan ninyo kung ang imaong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Kristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili magpahayag niini mahitungod kay Kristo, dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga moanhi kini og karon aniya na gayon sa kalibutan. So mao ni ang propesiya kaninyo Brad higalang tawag ani Mikael, no? Nga mailhan nato kung kinsa tong tinuod kadtong nagpadayag o kadtong nagsangyaw nagpaila nga si Kristo nagpakatao. So kinsa man sa tuwa karon dinhi ang kanunay nagpadayag every year. Kami nagpadayag mi nga si Kristo nagpakatao. Kamo singmog angal. So mailhan kung kinsa karon tin ang iya sa Dios kadto bang nagsingangal o kadto bang nagpadayag nga si Kristo nagpakatao. Gani gibalik pa na ni San Juan sa ikaduhang niyang sulat, no? Sa ikaduhang niyang sulat niingon pagud siya sa unang ikaduhang Juan kapitulo 1 bersikulo 7, aniya karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon. Wala sila mutuo nga si Kristo nagpakatao. So sa atong duha karon, kinsa man Mikael ang nagtudlo o nagsangyaw nga si Kristo nagpakatao, kami lamang Katoliko. Kamo si mong angal nga di na mao nga wa diha nagpakatao si Ginoong Kristo. So Mikael, klaro man na nga kung kinsa ang iya sa Dios kadtong nagsangyaw nga ang Ginoo nagpakatao. Mingon mo nga nagtuo man pud mi nga ang Ginoo nagpakatao. O nagtuo mo pero wa mo nagpadayag. Wa mo nagbuhat, wa mo nagpadayag nga siya nagpakatao. No? Unsaon man ang nagtuo mo ya wala mo ibuhat. Ang sumala ni Santiago kapitulo 2 bersikulo 7 a 17 nga ingon niini ang pagtuo patay kini kon dili ubanan sa buhat. Mo na nga kanatong duha Brad Mikael kami nagtuo og nagbuhat mi nagpadayag every year nga ang Ginoo nagpakatao amo ginasangyaw. Kamo every year nagtuod mo nga ang Ginoo nagpakatao pero ang ginabuhat niyo every year nagsigsupak, no? Sige magsupak sa mga Katoliko nga nagsige celebrate sa birthday sa Ginoo. So sa atong duha ang nagsupak o ang nagwali nga ang Ginoo nagpakatao kamo ra gyud. So kami niingon ang Biblia nga ang iya sa Dios katong nagsangyaw nga ang Ginoo Hesukristo nagpakatao. Hinaut ta Brad Mikael aduna kay napupo ug nalinawan ka sa pangutana nga December 25 bagyod ang pagkatao sa Ginoo. Ang importante
nagpakatawo ang Ginoo ug mao kana ang ato isangyaw nga ang Ginoo mianhi og nagsulob sa usa ka tawhanon aron pagluwas kanatong tanan. Daghang salamat ya Brad.